Yup.
chậm lại đường Ito personal ay garon na lang dito, ma'am. Pili na po. Hinalan mo yan, hinalan ko yan. Lahat dito po ko, 100. Pili na, ma'am. Sige. Dating na reparan niya. Pamili, malalaki, pasok na, pamili. Pili na. Pili na, pili.
Sa looban. Dalam ko na tayo. Dito ako lang nakabili. Ganda na. Kasi nga ba dito?
Yun o. Insert. Kulay na kaya? Hindi lang po. Tapos yung ano? Bayad na din. Ano to? 20. Huwag mo nga dulo. Kiss mo. Hello. Saan mo nilagay? Perya.
Magkano po mangga? Mangga po, 120 po yung dyan. 120? 120. Mapilag po mo. Na 120 yan po. Big yan. Ano na po kami? Biscuit yan. Ano sabi? 3. Magkano po? 3 pesos ba? 3 pesos pa. 5 pesos po. Okay. Wala natin valor yung kilo. Guys. Salamat. Magkano po yung lanzones niya? 180 po. 180? 180 po, 1 kilo. 1 kilo?